Usa ka fishing boat sa Tingo Olango Island diriyot malunod. Samtang bisan pa man sa giluwatang gale warning sa Pag-asa, mga biyahe sa Angasil Port sa Mactan nagpadayon. Ani ang report. Alas 4 kaganihang kadlawon, mulawig na unta ang fishing boat Virgin Mary nga nanukad sa barangay Tingo Olango Island. Wa pagani kini makalayo, inanay nang nasudlan og tubig ang maong fishing boat. Yung nagkadlaw, nag-action na sila mo mangisda, karon kusog mga yung bawd, mo na itong wonderland ni dayon din. Napanay ng baga kaya napamalas daplin sa... Luwas ra hinuon ang talang sakay ni ini nga sila si Simplicio Tisoy, 24 anyos, Martin Arong, 36 anyos, Victoriano Maranga, 41 anyos, ug George Arong, 37 anyos. Samtang ang maong fishing boat gidana karon sa barangay Santa Rosa, Olango Island aron makapasalipod sa dagkong mga bawd. Nunot sa presensya sa LPA, hadol sa Davao Region ug sa pagkusog sa amihan, nasinati ang dagkong mga bawd sa nagkadiyang bahin sa nasod. Lakip sa gipaubos sa gale warning sa Pag-asa ang tibuok probinsya sa Cebu. Sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak ganiha alas 10 sa buntag sa Angasil Port sa Mactan, temporaryong gipahunong ang mga biyahe. Po daghan unta mo labang ma'am nya, amo na lang giingnan nga ayo na lang sa og labang kay basin wala man mi kahibong unsa orasa to Mauritium. Mo nang wala na lang po sila ng labang. Mag-inspection ng tao niya, currently hold man so postpone po naman inspection. Apan human sa pipila ka minutos, subling gitugutan ang pagbiyahe sa mga motorbangka. Ning tungura mga alas 10:51 na sa buntag ug sa akong nahimutangan karon dinhi sa may Angasil Port, mabantayan nga medyo linaw pa ang dagat. Ug maantaw pa usab ang isla sa Olango. Hinungdan nga mihangyo ang usa sa mga tag-iya sa mga fast craft ngadto sa Coast Guard. May padayon lang una nila ang pagbiyahe kini bisan pa man kun aduna nay gale warning nga gipagawas. Karon linaw pa man kana hinunog kanang medyo murag kusog na kayo kana murag di po na mo irisga mo sakayan kay kuan man po dog. Baka pasaheroan ba yan ang amuan. Di mo risgo. Karon sa pagkakaroon biyahe sa ami kay hayag pa pod among hangyo sa Coast Guard nga daytime navigation lang ni. Pagdayo na mo ma'am, we coordinate sa PICAS nga sa Olango ma'am. Daytime lang ma'am, tapos 50% lang isakay na mo ma'am. Sa Hilton ma'am is, ang barko dito ma'am is, ni take shelter sila sa Nabugod ma'am kay iwas sila disgrasya ma'am. Tapos ang mga island hopping, automatic ma'am, wala biyahe ma'am. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak.